Hey guys, ga atang day kumidari guys kay mo antong miog. Dalagit nagpauban day ko ni kung kaya akong paalis na nakang itim guys kay di na ma kuan mo function. Diya guys, paduna day mi uli guys, gilak day sa lanbang agahong itim kay upat lagi kabuan nga way ko magsildo-sildo sa YouTube. Diya karon kay na may natigom so sayang pud, so mobalik ko ugma kay mag file na pud ko another bank account. Guys, madung adlaw guys. Kuano siya? Adil pa ni siya nga puti. Katong nasa atubagan, adil pa puto siya nga pink. So napoy adil pa nga yellow, na adil pa nga pink, kanang pink juga adyo. So napod siya mura og puwa. So hapod to sang manguliksyon po ko nga to guys, kay na ko nakita ang Santander. So madung adlaw nang tanan guys. So dari ko dani guys kay gapon duty man ko diha ato na pugos pikas mo duty guys kay nanawag man nga kuan kanang nasa ipa-transfer so mag kuan ko og bunot bunot usa ka ngani sa ako sa makay purog disdante grabe daghang manok dadto. Nicole, si Danti, kay mo musunod garo ko mag-agila kuan. So guys, na ko dari guys mo yung ipamalhin na. Yan ako ibang na balhin duha dia. So backline ako guys padung sa lanbang dari sa Dalagit. So man ray dool diri sa Usluban kay layo man ang bang lanbang na car pa. So wala ko adong adlaw na tong day guys. Wala ko nakapag-vlog hapon guys sa kuan ka ng dali-dali ko gikan ko ga duty dito sa amo. So tila ka IB. Unja dali ko kuha og kanang barangay clearance kay kinahanglan barangay clearance daghan kadto mga requirements. So nagkuan ko kanang ako na lang may balik dito kay sayang magpamasahe kami duwas ni Cool. So nagpauban naman ko noong una ni Cool kay basin na mga ipang encode ba sa computer nga na kay sa una sa computer man jud ka mo kanang murag mo online transaction ka ba di ba kay ba mo gamit sa computer nga na mo kuan. So diyan na koy bag-o nga kuan guys. Kay kaning daan na guys na wa ni sayngan. Way nga kuan ba itim karon kay naa na sayngan. Wala sayngan nga nakabutang nindot na kasi na so bawal man ipakita guys. Salamat kay kadyo kay kuan. Salamat kay sa pagumangkon nga ija kong gi pahuwam og kuan guys kana pang kuan dani pang open account kay kuan man. Salamat Jan Mark. Ija kong gipahuwam og 1,000 guys kay wala na jud higwaos na jud mi kay bawon mo si Papa Edi walay trabaho. Unsa kada buwan pug ko magsweldo sa hang amo pati ko das sa hang amo dana sa dadto kada human nagtrabaho sunduhan ko ninja dito so ato nga naka adto jud ko unja si Papa Edi guys ni kuana kanang ni sugod na siya og trabaho bisan og napay mga samad-samad sang tiin so nagmedyas na laman siya yang ginan nga kuan na kinahanglan na sa mo trabaho kay agamang mga kinahanglan dari sa pamudyo. So gahong giasahan mo gud guys kay na ako'y 145 gisin sa kuan sa YouTube. So maadyo na laman jud to. Murag $145. So mahal daga bazag palitan dari sa kuan ron kay murag 61 kapin. So sayang mo na jud ni ang gilakaw ni kay ug kuan jud kinang mag-focus jud ko og sig upload sa YouTube guys. Maka kuan jud ta maka tigom or maka kuan kay mao na lock ning ahang ATM kay upat ni sa kabuan nga
kanang wa ko pasweldo. So kaning upat ka buwan mo ni sa natigom nga 100 ka pin kay gato nang upload like ko kag may kadug views nga na so mao to siya na tigom siya na guys. So manang na nasindan ko sa so gitry na og withdraw so di man mo access murag dili sa mo access ba kay murag agtuo ko og kanang gasgas ra ni kaning bagasgas ra kay dugay naman pud ni 6 years na budget ni kay year 2021 pa man ni nagikuha. So 6 years kapin na gani. So kuan siya kanang gilak jud siya. So kanang mga kuan diha ang mga manghod nga na kanang si Alex kay usay pa nang sarawa pud na siya mo upload. Di laman jud natuhotdan ni, di natuhotdan og kuan kinahanglan jud na kay mabilin nga 500 something nga na kay og imo ning hutdan maditik man ni sa bangko nga wala na jud discipline ning ilahang ATM mo nang ilahang gilak kay nangutanam ko gahapon nga nung wa sila mo update nga ilak na nila kanang mo message ba sila mo email ba nga na ilak ning imong kuan kay wala mo hulugi so makakuan ta pud ta ba kanang halaw day kanang pwede na tuhugan kay arong dili ma cut dili nila ma kuan ang ATM asang ginan gahapon nga dapat ma'am ni update nta mo og kuan kanang naay inyong putlon kay aron makaibaw pud ko ba kay arong pwede na tuhugan na to nag 500 nga na para di lang jud malak so nahasol na hinuon ko kay balik na hinuon ko didto so madyo gali guys kay gitago ra jud na ning Google Ads sa YouTube para na siyang gitago kay og kuanhan ni sa gitago kay mao man ni ipangita dadto sa bangko nga kamatuoran nga vlogger ka kay di man sila mo kuan guys kay kuan kanang nay daghan kuno kaaduro ang mga mangangkin bitaw kuno og kanang channel bisag dili laha so manang gi kuan jud dila nga jud nakapangan ang kuan kay gahang kuan di man tibok nga jud na sang YouTube probinsyana man ja gahangan tinuod gadi man may hanggibutang sang YouTube so man lagi ngita sila proof jud man ang wa pa kog barangay clearance katong mga gipang screenshot tong mga video ana ba so karon na naman ni kanang ikuan pa ni na wa pa ni ma-activate i-activate pa ni namo ini kulon ja na may mga land bank dari unja amo pa pud ning isend sa Google kaning bank account para isend na kining chat man dari ay ning email man ang Google nga nganong gibalik ang kwarta sa bangko kay wala ginagikat na nila gahang ATM ning update pud ni email man pud ang kuan guys Google so mana karon amo ni asa kasuhon siguro maabot pa ning mga pila ka adlaw kay isend pa pud ni sa Google sa bangko unsa mga pila ka adlaw pa pud ni makuha nang sweldo pero laban lang ta kay sa man nga man ay tabo naman ni kanang manang karon kuan na jud di na jud nato hutdan ning atihang savings sa atong kuan kanang so nakalimot lang jud ko guys nga upat naman di ko kabuan wa makasweldo so nakakuan pa naman jud ko nga wala di sigud ning hang bangko na lang tani siyang gi pasindan ni Nicole og kuan para masudlan laman ba so wala pud mi kanang huna atong time kay na busy pud ko busy ka jud mga pila ka kuan jud ang bisihan na so kaning hang sildo da guys mao na po niyang ibalik og pamuhunan ja ang bayaran si Jan sang gihuwam nga 1,000 salamat kay kadto Jan kay kuan kanang nakuha na jud ni ja kanang karon kay gahapon walay ko nakapag-vlog didto kay grabe kasi gag-uwan grabe kinakakasgan sa gag-uwan guys gahapon panahon manang mo gawas ko ron kay amo duty na pud ko dari sa amo kay kuan kanang naay mga gipangsid nga malbiri ba diyang ipatanong dadto magsige na siguro ni guwan mabuhi na to natong ipang tanom sa juta si KitKat bago pa nang ipakaon na whiskas guys niya kuan na pud sige hilak di ja hilakon din sa KitKat gusto ni jang nay kauban dadto ba magsige istorya mi gara man ni KitKat oy ano man KitKat oy nga nagtabi pa ko diri so sa jo pa guys ngit-ngit gali ang panahon guys
kuan ka ng duty na pud kuron. Ano man gipakaon naman ka. Saan yung problema? Ha? Kasi problema man, gusto magsigira mag karga-karga. Saway kay ka ha, gusto na magkarga-karga. Busy kay ta. Ikaw pod. Ano man? Ano man? Kay, ano man ha? Yan na, kiss na. Dari na. Minmin. Ano man? Jesus, maghaghag mo na. Si Jan na kay patsingon na pagkusi mong balahibo. Duty para ba ko? Nya sa taot ko diha ni guwaps bitani na ambok na kadug mga mingming. Ambok na kayo sa tanan. Sumora to guys ang vlog guys. Dit lang pong gamay kay madun na lamang pud ni nay kuan guys, matigom na pud puhon. Ay ininom sa tubig. Ay ininom tubig na wag ko maguna sang ipa. Kuan og pagpakaon og kanang discuss jadis ni Agi kani nagsuka ni siya oh. Suka ni siya kay nalabian og kaon. So padong di ko dito guys. Nalipay ko kay uwan na kainom ang mga tanim pero gahapon wa man ko dari kay talagitin ni ko grabe di ko suga ko sa jugado guys kay naana puti man naghang mga kuan dari ba na puti. So nadi ko yung mga order next kuan dawat na kog order kay disniagi naman tay mga order guys wa ko mo dawat kay wa mo ko ikapuhunan lagi. So ito nagbayad lagi mig kuryente amo kuryente dari guys 27 grabe na ko Bisa mo libot sa pagdadari kay pakita niyo jud ako ang palayang bitin sayo po ko dari kuan guys kay adlawon pa malag ko mamata nakapanglaban ako na naglaba ko sa hang kuan kung ni kun ako na mag lain mamig siguro na kuan labhunon si Papa Edi des ni Agi ako naglaba kay isang kamot di man pwedeng kuan ni arti man sa Papa Edi siya man ay maglaba na nagluko dari guys na kuyaw ka adyo ba kay may kainon di kang muraghas may pakita ha tak kada nga muraghas la siya basag has nga nagliko karon kay naa magud si Hani mo na siya ga na makuyawan ng mga tao dari mo agi naipit ni siya kay lami man po ni siya butangan nato itlog naman na siya nagiliko na dyan ay kuan dari ka ng taas na kadyo di so wala ang hani sa kuha kay hani siyang gipahinog kay nahutdan na magugugsid nga ingani so magtanong ko na dos likod so ingana na siya na porma diha guys so hindi kasi tanawon ba kay magibitay ra na sa dire mga bunga magibitay ra na mga bulari guys so oy naman cute kayo kay ikat heh so kay magkuan ko guys kay mo duty ko dito speakers yung hang butterfly pikadyo ni siya butterfly nga kung sang banganan kay makuas agihanan sa kanihan isang gibantayan kay kuan si
Ano siyang gibantayan ba kay ang ijahang liso dani hang isid kani po daw ni gibantayan. Kay naani si Jay kani oh. Hinabit na siya mauga di ah. Ano mga liso ni Jay ba? Ano siyang gikuan kay naay manok. Kinanay ning tubo na ah. Ikato ng gidaan hagi kas buhol. Kani siya oh, ano siyang bantayan oh. Mula laja na sa gamay. Ang dako na ra ba ang taari siya. Kuan sa uwan. Kay kaning sida guys, mga nidot ni kay buwak guys, kay kani sa buhol. Okay. Saan ba dako ginugamay ba? Saan ako ibalhin? Kaya maano din siya kusog kajog uban. Saan ba dako ginugamay? Kani yung balhinuno na siya. Ano yung wapay na radya. So mga sunod adlaw guys, maladya na siya ang nasang kuhain. So magtanom ko ron og kuan. May ganahan mo po dani si nanay ganahan po dani. So naguli na balik sa bull guys, magdako og yelo kay ganahan kunos nanay og yelo. Ngita ko mga liso na guys. Tambal ra ba po na siya. Jaga hanggi pang kuan guys sa gikan sa buhol guys di ah. Hanggi butang sa ingani na bunot. Butang na sa pwede ra jud mo maghimog ngani guys ah. Pwede mo magbutang og lansang dya ingana na. Para sang gibuhat dari guys oh. Kuha na ni sa 7-up. Ay 7-up lagi. Ingana na. Ingana na siya. Kari ang gipapilit sa analisa nga na gani oh. Sanga na. Mali ra kaadyo. Hinja agari po guys diya. Tonggi pangado sa silingan dito sa buhol. So arang gipamutang ag bunot kay kamay juta kay kuan ra galin sa ipapilit ra galin sa kahoy. Oh, sunod-sunod na pud ka. Na koy mga bag-o nang gipangkuan dari nga. Kuan diya. Kay kani siya mga hanging manggod ni siya nga tanom. Mga hanging plant. Kari-dari na buhi na puno. Sana tumba. Agi. Nanata. Jagahang dan na guys giharbis na nang lirak kuan peanut tree.
So maro to guys kay duty sa ako. Thank you for watching.